Daghan na kaayo nga mga discouragement nga atong mabatian sa social media karon. Labi na kung ikaw nagbala ka nga mahimo kang content creator o mahimo kang vlogger, no? So ang giingon sa uban nga wala na kunoy panahon para mahimo kang content creator, mahimo kang vlogger tungod kay daghan na kayong mga vlogger, daghan na kayong mga content creator nga nasa Facebook ron o sa mga uban pa mga social media platforms. Actually, lahi-lahi man tag paningkamot. Lahi-lahi man tag mga strategy para nga mahimo tang content creator, mahimo tang vlogger. Dili man ta kay usara. Mao na nga tanan gyud nga mga tao diri sa Facebook, no? O tanan nga mga kamao mo kuag cellphone, mo gamit og cellphone, wala gyud imposible kung ikaw gusto gyud nimo. Kung ipurso gina nimo ang imuhang gusto nga mahimo kang content creator, wala gyud problema, wala gyud babag para na nimo. Imuha man na gusto nimo, imuha gyud ang paningkamutan nga maabot na nimo.